nag-comment din sa ato ang video ba nga gi-post bahin atong gihisgutan nato sa City TMO og motor. Ingon pa ni Wilson Celiesa, tama ang gihimo sa City TMO. Kitang taga Davao kabalo nga naay daghan balaod sa Davao, pero nganong tuyoon man gyud nga supakon. Ang rider isa sa mga nag-violate sa balaod. Ay dili oy. Oh. Nganong di man? Dili oy. Di gyud eh. Ano man god? Kinabuhi ang atong gisgutan din. Yes. Kung magbase ta sa video Rajamanda Renz, okay na ta diha na violation. Yes. Traffic rules and violation ang sa laod nga nahimo sa usa ka rider. Imo da siyang patyon. Tungod lang anang sa laod nga iyang ginahimo dai. Nga kadtong nahitabo dai sa video, pwedeng mamatay ang rider ni atong naisgutan nga maong pagkadisgrasya. Di kayo. Ali man god. Og imong tan-awon dai. Granting, ano ingon ang CTT mo? Yes. Na among gigukod kay wa buhonong sa checkpoint. Sa kinini ang checkpoint. Naday gukod nga ikaw mo'y nag-una. Giunahan ang gani nila. Naday gukod. Gihangang gani. Ang rules gyud haday. Paunhon nimo, imong overtikat, imo siyang katingan. Dili kay ikaw mag-una, kalitan nimo babag. Asa? Babag man niya. Ang gibabag. O sa'yo nga nima? Gibabagan gani. Babagan sa kasagaran, mag-una ng imo handakpon ang subject, gukuro na nimo, hinay-hinayon nimo cutting. Anak yun, para mo padapli siya dito sa gutter. Dili katong mo, Dili kay anak ka na diha sa dapli, nag-una ka, mukalit kag babag. Bali! Patay! Nainit ang imong ulo, ha? Patay ang rider. Pero first time ba na mo nadungog ngayon ana ang ilahang pag-intercept na jumandong sa riders? Mali kayo, day. Mali kayo, wag yun siya mamao, day. Tungod lang, anak. Violation sa traffic rules and regulation. Yes. Bugdian na nimo kinabuhi sa rider. Kadakong sayop. Pero in fairness, Radyo Mandong, ato open man pod ta sa kining clarifications or kining pagpaklaro pod sa City TMO kung unsa ginahitabo. Pero kung magbase ta sa video, sama sa imong giingon ay imong baruganan nga mali ang gibuhat sa City TMO. Giingon gani si Jeffrey, murag-uyon siya sa imong gisulti Radyo Mandong, ansya, nako mga sir, simbakog akong pamilya inyong inanaon, basin pag naa mo sa tubangan sa mga pulis. Agoy, kuyo kayo di kay Radyo Mandong pamatyon tagid mo. Dili man na maayo inyong gibuhat. Dili gyud maayo para nako dili maayo day. Mali daw ang proseso nila ingon ni Acid del Monte Falcon. Tinuod na. Butang na to na ikalagpasan sa traffic rules. Ang maong rider. Yung atoon day ninyo. Nga mo resulta nga posibleng mamatay ang rider tungod lamang anang inyong gihimo nga sayop nga pamaagi sa operational procedure nga inyong gigamit. Mo gani ingon nila dinhi kadto. What if namatay na? Mabalik ba ninyong kinabuhi tungod sa sayop sa proseso sa inyong pagdakop?